Hello guys, maayong hapon yung tanan. So, kanang kuan guys no, kanang nadyo yung mga tao nga mo judge din sa tong kinabuhi no. Nya wala sila kay og unsa ta, og unsa kalisod ang ato ang kinabuhi. Pero guys, total ato ara man kinabuhi. So, ako guys kay og unsa ko sa wala pa ko nag-vlog og karon nag-vlog ko, mao jud ni akong kinabuhi, mao jud ni tinuray. So guys, sa akong mga post dili gina siya mga binutbot, mao ginay tinuod na akong gibuhat. Masing makaingon mo nga ako nagpakarong ingnon ko diri social media, wala mao nay tinuod kay ako anad man jud ko nang kinabuhing pobre, antud karon pobre lang gihapon. So og may gihatag sa Ginoo guys nga magpabilin ko dinhi, mao dawaton lang jud nato kay maom na atohang kuan kanang linya sa tong kinabuhi. Sinsya na guys. So mao na guys na kanang mo jud nay tinuod, dili man jud ta magmamakak no kay makasata na sa Ginoo. So kanang nadyoy time guys no nga walang wala jud kanya kanang musuway bitaw ka sa atong silingan bisag kanang kuan manghangyo ta, pero naampoy uban nga ninana po na ilang kinaya karelit na mo ana. So magpabilin jud tang magpaubos kay ultimo raman ta. So guys, ayaw mo og kalain sa akong mga video nga na mga nana akong mga video kay ang mga sag magsuroy-suroy ko nga to sa syudad, ato sila yung dapit sa mga mall nga wala mo ikaplite o kwarta. So ang akong kwarta guys igo ram gitawon patuyok-tuyok sa mong konsumo kay mo na nga kanang dinhi na lang ko magtrabaho sa FB kay basin pa day puhon kaloyan. So guys, magpasalamat na ko sa akong mga supporters bisag sa kanang dili mga nag-vlog. Thank you kay sa inyong suporta tanan og asa man nabot ang akong video inyong gisuportaan. So more blessings ninyong tanan mga viewers ug sa dili nako followers. Ako kay kog pasalamat nga kanunay kong always mulaban dinhi sa social media kay kabalo ko nga nakoy pangandoy sa akong pamilya. So guys, sa wala pa ko nag-vlog kay dili man jud hilig mag post dinhi social media. Nya sa pagsugod na kog vlog guys kay wala jud koy kahadlok nga mobuhat og content kada adlaw kay maom jud nay tunay na akong kinabuhi. So di jud ta angay mahadlok no kung ang atong gibuhat kaayuhan sa atoa. So mao na guys ang akong i-share ninyo sa katong nagsugod pa dia always jud ta magpadayon kay ako dire guys wala pa ako kasweldo mo 6 months pa lang ko sugad sa pag-vlog. So maningkamot lang jud ta kanunay no kay na may time usay nga laayon ta pero di jud ta magpada kay sayang kay atong nasugdan. So nay mga uban na mingon sila count me in, follow me, follow you. Ako dili kinasing-kasing ning akong naay mga buutan din ha nga ganahan sa akong mga video bisag simple. So bless na kay nato nga naay mo share og like og follow sa tuwa pero di jud ta manghagad nila kay ug di sila ganahan. So maulaw pud ta mo na nga magpasalamat jud ta kanunay sa Ginoo na naagya po dunggo ng atong pag-ampo kanunay. So ang akong mga anak guys di sila mo suporta nako kay mingon sila nga ngano kunong magkunkuan ko sa social media. So ako silang inon guys nga ang akong gibuhat dinhi para ni ninyo. So muna guys, din lang ko magdugay og dinhi na lang kay muhilak na sad kay kapiyason kay kong mata. So basta maghisgot na party sa atong kinabuhi. So thank you kay sa inyong suporta og bye for now. See you next video. Mao ra nang akong ika-share ninyo. So bye now.